and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kung mahilo na pa ang panahon. Oh, nara si Chelsea o Goryo. Oh, o pa ilang pagpaingon din sa may waiting shed. Oh, isa man ang migunit ni Chelsea nga may agak ini. Oh, no. Hi, Sir James. God, siri kami. No. May mo ba, sir, nga dili lang ko nimo birahon? Magsulti tagtarong. Huwag makabati na to. Di na lang, sir. Wala may makabati na to nini. My God, Rika. Usa kini imong gibuhat. Ngano niya ka sa school ni Chelsea nga akong anak? Sir James, kuan, kanang... Miabag pa kaniya sa iya pagsakay sa auto. Wait, Sir Nahibaw James, ka ha? ba? Kung unsang application ini, ngadto sa akong anak. Sir James, kadiyot lang. Sa mga tao nga nakailanan mo. Unsay kasulti sa mga tao. Kadiyot lang, sir. Rick, kami, please. Wait, sir. Hatagi ko gigayon nga makasulti ko. Aron mapasabot ko ikaw kung unsay rason nga ning ako. Rick, kami, please. Don't ruin my family. Mahal na akong pamilya. Takabati ka ba? Mahal ko kaayo ang akong pamilya. Are you done, Sir James? Nahuman ka na ba? Okay. Kung nahuman ka na, may bang musulti ko? Kaya na misinterpret na nimo ang akong presence din ni sir. Kaya wa ko'y intensyon nga moani din tungod sa imong anak. Coincidence lang ni sir. Kaya na ako'y relative nga teacher nga akong gipagkikitaan din hi. Unsa? Mao ka na labing tinuod, sir. And it happened. Unintentionally. Nga nakita na ko ang imong picture sa office of the principal as one of the PTA officers. Ug akong gisayran ang akong relative nga teacher that I know you. Din mitubag usab siya right before the principal's office mao ang classroom sa imong anak. Huog, iya akong gipakita niya. Ug nagkahimamat mi. Oh, Ug wa ba ka na ako nahimong sayo, Sir James? Rick, kami. But it's okay. Dili usap kini nako angay nga ikasuko. I'm sorry. I'm sorry. Sorry for what? Sa akong sayop nga interpretasyon sa imong presensya din nga wa lang magpakabana sa imong untang pagpasabot. Usbo na ko. I'm so very sorry. Wa kayo angay ang pangayuan og sorry nako, Sir James. Wa ug wa kyat. Pero I know, may mga tao nga nakakita sa akong gibuhat nga mibira og midani mo dinhi sa daplin aron ikasulti ka. Nga may mong ilang usab nga ma-misinterpret ang rason kung nganong ako gatong gibuhat. Basta ikaw, Sir James. Wa ug wa gyud problema. Tamis ang iyang pahiyong uban sa pagtutok na ko. Hey, sir. Milingaw ka man. Ha? Kon, usbo na ko, sorry. Kapila ka man di mag-sorry. Kay nagkita naman kita o nagkasulti. Ako nalapahimos lang kining higayon na sa pagpasabot ni mo bahin sa imong nga pagtabang ni Bro Baldwin. O mismo na ako nga magkasuod sa company nga mong gitrabahoan. Ang tinuod, Ay, okay na, sir. Okay na, sir. Wala kay angay pang ipasabot na ako. Gisultihan ako ni Sir Baldwin sa tanan. Labi na gyud sa recent ninyo nga sitwasyon dito. mao ba? But anyway, dili na magyud mahitabo nga makatrabaho pa ko sa company nga inyong gitrabahoan. But I hope nga
Dili kini ang last na to panagkita o panagsulti. Oh, of course not. Thank you. Thank you, Sir James. You're welcome. Yan na, sama ni mo. Ako sabi ay ang gipahimuslan kini mo ang opportunity nga maka-ask o sorry ni mo, sir. Yato mahigayon bitaw nga nakadisturbo ko ni mo, Sir James. Particularly, nagyud atong pagpanawag ni Sir Baldwin. Diin diha ang imuhang wife. And, I understand. Nalain dyan siya ni ato. Oh, no. It's okay. Milabay na ka to. Huwag angay na lang nato ang kalimtan. Thank you so much, Sir James. Oh, Rika. Yagkan ko ni mo. My God. Nabubuhat mo ka to. Hindi kami. It's only a friendly kiss, sir. Isip pa po salamat sa imuhang kamaayo o pag-accept mo na ako, isip imong usa ka higala. Bye, sir. Nagpaabot ka nimo sila si Miss Greta nga kauban karon si imong beautiful nga anak nga si Chelsea. Bye, Chelsea! Miss Greta! Chelsea? Langga? Ganina kalagad nga wabag tingog-tingog diha sa likod. May problema ba? Dahil Chelsea, gwapa. Nag-insultis daddy ni mo, oh. Chelsea? Hala sa James, nagpiyong man niyo, eh. Pura mo nakatog. Kadali ba nga lang katug? Nagmata pa ganito siya sa pagsakay na kong balik sa auto? Bitaw, no? Yung sao ba ni sir? Kung dali kayo nakatog. Nakasabot ko. Wa siya makauyon sa iyang nakita kaganina. Labi na kitingalin niya itong paghawak ni Rika Mick na ako. Naunsa man sa itong bayhana. Wa ko makalihok o makapugong man lang sa iyang paghawak na ako. Kalitra kanyang game mo. Chelsea! Langga! Manghapit sa ta sa imong paboritong kananan. Naibaw kong gibati ka na og kagutom after sa imong klase. Ganyan. Isa kay gutom, Sir James. Hashtag ko. Goryo. Wala, Sir James. Uy, koleksyones. Greta. Bago lang ko nabunyagan. Ikapa ko na sa Chelsea, be? Kuno ba siya hilante? Oo, sir. Wakailanti na, Chels. Be, kapatabi. Ay, di ba siya init, sir? Sabi ba tao, eh? May tingog. Para mag nagdagilot sa budget ini, uwan unta. Toy? The Chelsea. Piyong mo niya sa sir, eh? Murag nakatuwag yun. Pero, murag wa sa... Siri kami kinakaingon ini. Gipunuan lang yun yung among problema. Yabaga kong babayhana. Mo nagibuhat niya, bro? Asin, ganahan pud ka. Muang wala nimo badlonga. Pakinanggaw, gini siya, eh. Komedya mo na ako, good. Pero, friendly kiss naman ka. Saan na ana? Ma-friendly kiss man, o makapila man ma-friendly kiss, kay kalit na katong gibuhat o itanaw pag si Chelsea. Doon nagkikinidili maayo nga impression nito sa kong anak. Mapot. Pero, okay naman tuntog. Naghawak si Rika Mini mo, bro. Pero nananghid lang ta siya daan sa akong inaanak. Ano makasabot ra si Chelsea ba? No? Huwag ikay tinarong eh. Pulos ka lang binuang. Bitaw, bro. Dili na, bro. Ang akong ikabalagan nun, kung masayo din is Milani, makadugang kini sa among problema. Maugyod. Mayon ka lang anak nga maugyod. Wa ni mo mahuna-huna nga ikaw ra ba ang nagkaingon ini? Ikaw gyud. Ha?
And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!